Duha ka gitumbok nga mga street-level drug pushers sa lungsod sa Cordova, sikop sa managlahing bypass operation. Una na sikop niya itong Lunes, ang 28 anyos nga street-level drug pusher, taga-barangay Pilipog, sa nakuhaan, og 0.5 grams sa giduang shabu, nga nagkantidad og mukapin sa 3,000 pesos. Samtang sa laing bypass operation, pagka Setyembre 10, nasikop ang usa 40 anyos, taga-barangay Bangbang, human nakuhaan og usa ka gramo sa giduang shabu, nga nagkantidad og 6,800 pesos, parehong wa pa makuhai sa habig ang duha ka mga dinakpan. Matod ni Police Major Joffre Grande ang hepe sa Cordova Police Station, nga base silang monitoring o custodial debriefing. Way mga dagkung drug personality nga nag-operate sa lungsod sa Cordova. Super wala kita yung makita ng mga dagkung nag-operate. Kaya based sa mga previous ng mga arrested personalities na to, ato na po sila magkontrahan sa Cebu City. Ano naman tayo si-select, so galing na lang kailangan pag-agi.